So, he was mga migno. Tulog naman kay si Ate Nitch. So, ato siyang iprank ikaw nga atong downloadan yung cellphone ani ka na crack screen. So, atong oras day karon di ang Santo Raza Lab. This 19. So, atong downloadan ng crack screen para may bung siya mao ni siya. Makuan ni crack screen na. Tingnan, kanya ito i-select ng pack. I close ni. Ikahanan niya. Pack! Ay, buwak. So, munsa yan. Tanaw na to yung reaction ni Kaugma. Munsa siya. O chabaw ba siya? Kaya naguba na yung bagong cellphone. So guys, ato na daluran yung cellphone ha. Ano yung cellphone? So, kanina itong cellphone. So, ato na yung passwordan niya. O, kagwapa na niya. Asa to? App Store. Ang alam nito. Ano siya? So, Kaugma na niya. O maligo na siya. Ato din ikuan. Start din natin yung ano. Ikuan na niya. Uy, Shopee. Shopee. So, ikuan na niya. Kapislitan niya. Ay! Buwak na na. Sige. Oh my God! So, atawag yung tala. Wala. Basta gihan na nang i-open enigma ta. Dili. Ito sa nihili sa password. Password? Sige. Bukaw siya na to. So, nakunsa gani ka dere? Ngita, ito ang kodiri ko. Libre nga editor nga. Software. Lupoy na kayo. Kaya na yun kung ka. Kimo diya. So guys, gumawa na ninyo makita ang reaction natin Nitch ha. So pasensya na kayo sa mga supporters natin Nitch. Tomorrow. Nitch! Paliplayan sa mga kadit ang chat ni mo. Paliplayan kadit ang chat ni mo. Yan lang, ano ba? Kukuha lang ako. Guba. Ha? Guba. Ano sunod? Ha? Ha? Patay, yun sa mga mo. Pakita nila ko. Yun sa mga mo. Yun sa mga mo. Mapagay pagbalit, buak Nga, dari na guloy. Hindi na naguro. Hala, buak. Naman na buak yung cellphone ma. Guys! Nga, di. Kalit naman eh. Nya, di na maklaro ang mga Hindi ka maklaro mo chat. pagani ko kuan, pagda yun. Diba na sila palit niya. Yung sa palit ko sa pila po Wala ang kadiha. Bako, bako sa daigong ha. So na-prank gid ko nun niya. Huwag gid ko nila na-prank kay bawal akong kanina to. Kanina ilabda. Na, kuyawan rin ba siya? Pero nakuyawan ka gamay. Kuyawan din siya gumoy. Kung nakuyawan ka no? Huy! Nitch! Nakuyawan ka no? Gumpa, di na chat. Yun ganis, dili na ka mag-cellphone per me. Di na bitaw. Ngano ganito? Hi. Nay namatay sa negros nga bata. Tungod kay dugay kay matulog ang cellphone. Na, niya. Ikaw, igo na lang ka mo reply sa imong mga supporter. Pag dili kayo ka magdugay sa cellphone. Butang ra na permi dahil sa kuan kabinet. Please don't forget to like and subscribe. And I thank you. Hey, what's up mga Meg? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. Ding ding ding! So for today's video, gagawa naman tayo ng panibagong video. At ang vlog na ito ay, wala lang, magluluto lang ako ng longganisa. Si Tito Eding ang mag-guide sa akin sa pagluluto. So samahan niyo ako bumili ng longganisa mga Meg! Go let's! Pupunta pa kami sa labas.
So, nagbibihis pa si Tito Ining. And, nandito na ako sa labas ng aming bahay. So, we be right back. Tumawag niya, ikabisihan sa kung mga may susukat pa pagbuntag, no? Sa vlogs niya. Tinay ko, ante. Asa ka buka ni? So, yan na si Tito Ining. Itong bago ba? So, pupunta na kami. So, muadto na mi sa gawas kay palit migdutin og longganisa. Let's go. So, asan pa ito? Anong gigitalikod mo mo? Okay, indot og kamera. Bago ka palit ang butane, palit ka lang mong gasol. At tubang. Ya tubang dili na yan. Na? Dili man indot ang kamera at Sige tubang daw. Bala. Bi ako likupot din niya. Palo na ka. Ay, Sa istorya kasi tubangan pa di niya. ko. Di mo na makuha ni mong nang. Asa ka nagatubang? Pirmi. So, pupunta kami nung yung meron nagpa-picture sa amin doon kasi andun kami bumili kasi ng butane. So, pasensya no kay kuan kaning kalat kaning dandere kay Pakitandan. yan daghan kay glapok. Daghan kay glapok kay amidan kini ha. And nandun na kami sa labas ng kalsada. Kasi, antay punta. Maraming naglalaro dito ng kasing. Anong kasi na siya, no? Yan siya, oh. So, na-save. Ay, nagpa-picture na naman, no? No? Pero para ma-appeal mo sa iyang vlog, eh. Oo na yung picture niya, no? Kata na gini niya, eh. Let's go, babay na, no? Ayan. Sayang. Ah, So, nagpa-picture na ko dito na nakabili na kami ng butane. So, next nating bibilhin ay ang longganisa. saan tayo bibili? Hindi ko alam. Doon sa silingan namin. Si Nanay Amay. So, naglalabang na kami dito. Babalik na kami sa aming tahanan. Kasi magluluto na kami. Bili muna tayo ng mantika. So, bibili muna kami ng mantika at longganisa. 2 beses na yan! Kasi wala pa kaming kain dito eh. Kumain ka na. Kumain ako pero gigutom ako ulit. Ayo, palit ko duha ka mantika. Ay, pila ka mantika, Taineng? Ganisa sa plita. Longganisa duha. Ug tunga sa lapad mantika. Para ako nagsa-shopee dito eh. So, tapos na kami bumili ng longganisa. Magluluto na kami. Kuatong try pa ni mama na to. So guys, magsugod na si Nitch luto no. Say luto ni Manich. Longganisa. Ya lami. Lami din mo lang ganisa, lami na ganisa de. Basta ikay luto. So Sa guys, taga-adlaw na lang di ko magluto-luto dire. Hmm. Kaya mag-video lang ko pero ni ane. sige sige. Kung So, may- magluto ko, mag-video sad. So may mga step ano de. So, sa ano to ni? Ibutang na dire. Ibutan dire. Dayon. Butang nagkaha. Na mauna na siya mo butay no, laban lang dyan. So guys, mao niya mong sit up no. Ha? Kanindot ba ni remake ni Nitch no? Wow, happy birthday! Jollibee! Bas. Na nag-pray, nag Bas.
So maura gid ni among sud ano kay apo na mi kabuk dire. Ropo. Wag ka sabi mo, wag ka sabi mo. Wag ka sabi mo. Wag ka sabi mo. Next, next. Tumaon na ang lababo, no? Hey! So, naghugas na kuan sa ining. Happy birthday po! Bye-bye! Bye-bye! So naghugas nagmantika no. Bye! Naghugas na kuan sa ining. Ako na. Let's go na, let's go. Nang pati ikuha lagi sa. Sakto na. So, mauna na yun kay pabutan pa like 5 minutes. Bye-bye! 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 Dance, be dance. Bye-bye! Katulan ba? Kim kay kamo. Unsa man yung kamutan? Unsa man eh? Naganoy. Nech, ikaw man siya ka malimpyo ka sa lamisa, Nech. Muna sa langit. So guys, Sa langit. Sa langit na Ipakita nasa- sa Ma'am Sino kay di makita. So, paabutan sa na ito maluto na usan ni na ito ibutang. Dako ba? So, init jud kayo no? Sa mantika, daghan kayo gibutang, daghan pag tubig. So, by the way guys, happy kayo kuno kay gihatagan na jud ko sa phone. Kadugay na ko na ngandoy na ako sa phone. So, nasa nag-sponsor na mo og laptop. So, naluto na ang uban kay pagod na kayo. Sina ko lang. Kaungin niya. Sexy ka siya malimpyo eh. Pakita mo sa loob dahil. Anong insert lay karon? Ikan kalibang. Boy, excuse sa mga nangaon dira. Patay ka dara ni. Ang Tagalog sa kanang nalingaw. Nga na gidual. Kalibang man ah. Nalilibang ka ba dyan sa ginagawa mo? Agay! Ouch! Nech, nalilibang ka ba dyan sa ginagawa mo? Wa. Ano ba siya nalibang? Hala, napagod na yan oh! Ako pa ganing gihumo sa matika ba? Wag na usaw no, isa na. Wag na, hindi na yung makita. Magtagalog ka? Hindi na yung makita pag ngit-ngit. Diba ka kung saan nalibang, Nech? Nalingaw ba? Nalingaw. Lo nalibang ka rin Chin. Ikaw, Chen, nalibang ka ba, Chen? But the stars are out tonight. Happy birthday, God, my wings. And they're shining on my life. I can see a better day. I won't let the darkness in. What a journey it has. Nahayagan na silang mga itong nga. Kuan. Nahayagan ang mga pagod. Later. So, humana ko luto no. Finished product na. Ako na silang hatan ng mga kanon diri. Hindi pa eh, kabibi ka na. So gabi pa na ako kanunday. Gabi ba ni kanon bubugnaw na ni. Butang sa tong oven. Baka naman oven. Few entries later. So guys, busy kayo si Ate Nitch, no? Ano sa gido ni Ate Nitch? Yung bitso namin. Ano sa video namin ng ka? So, pasensya na kayo sa among kamera sa tubangan, no? Kaya medyo hanap gid siya. Daot naman gud ni siya. So, sabot lang sa mo na mo, no? Sa among kamera sa tubangan kay murag hanap gid siya. Kay wa pa man gud to maabot ang gi-order nga cellphone sa god. So, iPhone nga, sa to? 6 Plus? So, among gigamit nga iPhone is 6. Nahanap ni siya kay tungod natagak ni Chin. Katong didto miog ni Gross. You know? So, may mo. So, let's bunot na sa mga shoutout. Sina,
Ate Nets, Pila ka mo? yug-yug mo na. So, amo, 20 shoutouts. Let's go. Rixil Luis Ginanda. Ikea sa Taiwan. Oh, shout Taga Bohol. Oh, shoutout ni Bikya. Bikya sa Taiwan. Shoutout. Benje Martirano. M.A. Eleanor Valdezemo. Huh? So, shoutout Maria Eleanor Baldisemo. Jogs Hapin. Ni John Torres Vlog. So, shoutout Jan Tours Vlog. John? Jan Tours Vlog. Ni Jennifer Pericano. So, si Ma'am Shino na rin. Gusto nyo? Gusto nyo? Wow! So, pasensya na ganun guys kasi maawawin siya, maulalon siya eh. Di ba, Hindi Nets? ako, pakita og nana ang cellphone kay Nindot og kuha ang atubangan. Okay. Sige, tara si Ma'am Shino. What? Hindi talaga siya magpakita guys. So, karon sige lang kung katubang sa camera no kay Si Uyaw Beraw. Sayang mga anak nga. Sila si Junel Beraw. shout out sa family Biraw sa Bato, Toledo City and happy sa karon Sunday. Happy Sunday sa inyo ha. So karon guys, pasensya na magsigi ko gati tubangan ng kamera kay para di ma-made for kids. Sige na shout out na kinsansad. Saba di oy. Saba kasi nagduwag sumbi tsunami no. So shout out kang China Kristen. Doon ang ma'am sino. shout out kang Sheena Christine. Kung asa ka man ngaron, hinaot nga maayo ka. Og ni Pauline Lumanan. Pauline Lumanan. Lumanap. Lumanap, mananap. Shout out ni Christy. Shout out ni Christine. Christine. Og si Lablab Moreno og Konsehal Margie from Tahaw, Pinamngahan, Cebu. Christine Lablab Moreno o Kunsihal Margie sa Tahaw, Kailan ko kay Pinamangahan, kada si Cebu. Christine kina pa-picture man ako ako. Wow, kaila siya na no kay Sana all sikat. Og ni Sikat siya na. Silas Tub. si. Analiza Anbar. So Analiza Anbar, Ani Bauson. Ani Bauson. Shout out kay Ani Bauson. Dat Dugin. Si Dat Dugin. Sa pagyod. Ni Riza Gumbutaw from Bulacan supporters. Ni Rosalind Villanueva. Noylin Roma de la Cruz. Si Noylin Roma de la Cruz. Si Liza Balok from KFA. And then Ni last Michelle Agip. So guys, dito na namin tatapusin ang vlog namin. So pasensya muna sa mga vlog namin no kasi mahanap ang kamera. Kasi raw vlog lang to. pataka ra ni Guan vlog ni. Ganyan na.